Nakabalita si Jacob nga ang mga lalaking anak ni Laban nagingon, ang tanang butang sa atong amahan gikuha ni Jacob. Nadato siya gumikan sa katigayunan sa atong amahan. Nakamatikod usab siya nga ang tinagdanan ni Laban kaniya lahi na kaysa una. Unya miingon ang Ginoo kaniya, pauli sa yuta sa imong mga ginikanan ug sa imong kaparentihan ug ubanan ko ikaw. Busa gipasuguan ni Jacob si Raquel ug si Leah nga makikita kaniya dito sa sibsiban sa iyang kahayupan na matikdan ko nga ang inyong amahan lahi nagtinagdanan kanako apan giubanan ako sa Dios sa akong amahan. Kamong duha nasayod nga gialagaran ko ang inyong amahan kutob sa akong mahimo apan gilimbungan niya ako ug kanapulo niya usab-usaba ang akong suhol apan wala motugot ang Dios nga pasipadan niya ako. Sa dihang miingon ang inyong amahan nga ang mga kanding nga kabang maoy isuhol niya kanako ang tanan ng anak ug kabang ug sa dihang miingon siya nga ang mga may badlis-badlis maoy isuhol niya kanako ang tanan ng anak ug may badlis-badlis. Gikuhaan sa Dios og daghang kahayupan ang inyong amahan ug gihatag kanako. Sa panahon nga pipangulag sa kahayupan nagdamgo ako. Sa maong damgo nakita ko nga ang mga lalaking kanding nga may mga badlis-badlis, mga kabang o mga puntik-puntikon mihabal sa mga bayi. Ug sa maong damgo miingon kanako ang anghel sa Dios, Jacob, ug mitubag ako, Ginoo, unsa man. Mipadayon siya pag-ingon, ang tanang kanding nga mihabal may mga badlis-badlis, mga kabang ug mga puntik-puntikon. Gihimo ko kini kay nakita ko ang tanang gibuhat ni Laban kanimo. Ako ang Dios nga napakita kanimo dito sa Bethel, diin nagpahiluna ka sa bato nga silbing handumanan ug gibubuan mo kini glana ug naghimo kag panaan. Karon pangandam ug biyae kini pa pauli sa imong yutang natawhan. Mitubag si Raquel ug si Leah kang Jacob, may masunod pa ba gyud kami sa among amahan? Dili ba giisip ba kami niyang nga mga langyaw? Gibaligya kami niya og nagasto na niya ang salapi. Ang tanang bahandi nga gikuha sa Dios gikan sa among amahan, amoa og ang among mga anak. Busa buhata ang giingon sa Dios. Busa nangandam si Jacob sa pagpauli ngadto sa iyang amahan nga nagpuyo sa yuta sa Kanaan. Iyang gipakabayo sa mga kamilyo ang iyang mga anak ug mga asawa ug giabog niya ang tanan niyang kahayupan aron mauna kaniya. Gidala usab niya ang tanan na panag-iya niya sa Mesopotamia. Sa dihang milakaw si Laban aron sa pagpanupi sa mga karnero, gikawat ni Raquel ang Dios sa iyang amahan. Gilingla ni Jacob si Laban, wala siya magpahibalo kaniya nga mugikan siya. Gidala niya ang tanan niyang kabtangan o mikagyo siya. Mitabok siya sa suba sa Euphrates o mipaingon sa bukid sa Gilead. Human mulabay ang tulo ka adlaw, gisuginlan si Laban nga mikagyo si Jacob. Busa gidala niya ang iyang mga tao, giapas nila si Jacob. Mipanaw sila 7 ka adlaw hangtod naapsan nila si Jacob dito sa bukid sa Gilead. Ug niadtong gabiuna ang Dios mipakita kang Laban nga aramyahanon. Ayaw gayud pasipad si Jacob. Naapsan ni Laban si Jacob nga nagkampo to sa kabungturan. Nagkampo usab si Laban dito sa bukid sa Gilead. Unya si Laban miingon kang Jacob, nganong gilimbungan mo man ako ug gidala ang akong mga anak nga murag mga binihag sa gubat? Nganong milakaw ka man nga wala mananghid kanako? Kun nananghid ka pa, pagikanon ko unta ikaw uban sa kalipay ug mga pag-awit, dinuyugan sa tamburin ug sa alpa. Wala mo gani ako pahagka sa akong mga apo ug mga anak agig panamilit pagkadakong binuang niining imong gibuhat. Mahimo nga pasipadan ko ikaw apan kagabii ang Dios nga imong amahan miingon kanako, ayaw baya pasipad si Jacob. Nasayod ako nga milayas ka kay gimingaw ka sa inyo. Apan nganong gikawat mo man ang akong mga Dios? Si Jacob mitubag, nahadlok ako nga dili mo pakuyugon kanako ang imong mga anak nga babayi. Apan bahin sa imong Dios kun hikitaan mo man gani kini sa usa ka namo angay siyang patyon at tubangan sa atong mga tao pangitag bisan unsa nga imuha ug kuha kini. Apan wala masayod si Jacob nga si Raquel mao'y nagkawat sa mga Dios. Busa misulod si Laban sa tulda ni Jacob ug gisusi niya kini. Misulod usab siya sa tulda ni Leah ug sa tulda sa duha ka ulipong babae apan wala niya hikap lagi dito ang iyang mga Dios. Unya miadto siya sa tulda ni Raquel. Apan dito taguin ni Raquel ang mga Dios sa ilalom sa montura sa kamilyo iya kining gilingkuran. Gisusi ni Laban sa tibuok tulda apan wala niya kini hikap lagi. Mingon si Raquel sa iyang amahan, ayaw kasuko kanako nga dili ako makatindog sa imong atubangan kay girigla ako. Mipadayon si Laban sa pagpangita apan wala gayud niya hikap lagi ang iyang
ilang mga Diyos. Unya si Jacob wala na makapugong sa iyang kaugalingon ug masuk-anon nga miingon kang Laban, unsa may akong sala kanimo nga imo man akong gikukod. Karon nga nasusi mo na ang tanang kong kabtangan, unsa may nakaplagan mo nga imuha. Kung aduna dala diri sa gawa ang imo ug akong mga tawo makakita og sila'y mohukom, kinsa kanato ang husto. Nitipon ako kanimo sa 20 ka tuig ug wala gayud mahitabo nga wala manganak ang imong mga kanding ug ang imong mga karnero. Apan wala gayud ako makakaon sa karne sa lalaking karnero nga imuha. Kung may karnero nga gitukob sa ihalas ng mga mananap, wala ko kinidad-a kanimo aron ipakita nga ang nahitabo dili akong sayop, kundili giilisan ko ang karnero. Gipabayran mo kanako ang gikawat nga karnero panahon sa adlaw o sa gabi. Sa daghang higayon giantos ko ang kainit sa adlaw o sa katugnaw sa gabi ug wala ako'y maayong kinatulgan. Mao kini ang ako mahimo sulod sa 20 ka tuig sa akong pagpuyo tipon kanimo. Napulog 4 ka tuig ang pag-alagad ko kanimo alang sa duha mo ka anak nga babae ug 6 ka tuig alang sa imong mga kahayupan. Apan kanapulo mo usab-usaba ang akong suhol. Kung wala pa ako ubani sa Dios nga akong amahan, nga mao ang Dios ni Abraham ug ang Dios nga gisimba ni Isaac, gipahawa mo na unta ako nga walay dala. Apan nakita sa Dios ang akong kalisod ug ang akong nahimo kanimo ug gabii gipahimangnuan kaniya. Unya mitubag si Laban kang Jacob, kining mga babae akong mga anak ug ang ilang mga anak akong mga apo. Ang mga kahayupan akuha ang tanan nga nakita mo. Apan karon usapay mahimo ko sa akong mga anak o sa akong mga apo. Busa maghimo kitag kasabutan o magpundok kitag mga bato, silbing handumanan nato bahin niini. Unya nag-ugbok si Jacob ug bato agig handumanan ug gisugo niya ang iyang mga tao sa pagkuhag mga bato ug ila kining gipatong-patong. Unya nangaon sila tupad sa batong tinapok. Ginganlan kini ni Laban og higar sa haduta, apan galiid ang ginganlan ni Jacob niini. Miingon si Laban, kining pinundok nga mga bato handumanan nato, busa ginganlan galiid ang maong dapit. Og miingon usab si Laban, bantayan ang taniyawi samtang magkalianay kita, busa ginanlan usab og mispa ang maong dapit. Dayon si Laban sa pagingon, kung daog-daogon mo ang akong mga anak o mga sawa kag laing babae, bisan ako dili masayod niini, hinumdumi nga ang Dios nagtan-aw kanato. Unya miingon si Laban kang Jacob, ania ang gipatong-patong ko nga mga bato, tali kanato ug ania ang handumanan nga bato, kining gipatong-patong nga mga bato ug kining giugbok nga mga bato mao'y atong mga utlanan. Dili ako mulatas ni ining gipundok nga mga bato aron pakig-away kanimo, o ikaw mulatas ni ini aron makipag-away kanako. Mao'y atong pahukmon ang Dios ni Abraham ug ang Dios ni Nahor. Unya nanumpa si Jacob sa ngalan sa Dios nga gisimba ni Isaac nga iyang amahan. Nag-ihaw siya usa ka hayop ug iyang gihalad dito sa bukid ug gidapit niya ang iyang mga tao sa pagpangaon. Human sila mangaon dito sila mga tulog sa bukid ni adtong gabiuna. Sayo sa buntag gipanghagkan ni Laban ang iyang mga apo ug ang mga anak. Agig panamilit ug gipanalanginan niya sila. Unya mipauli siya sa ila. Ipadayon si Jacob sa iyang panaw ug gisugat siya sa anghel sa Dios. Sa pagkakita ni Jacob kanila miingon siya, mga sundalo kini sa Dios. Busa ginganlan niya Mahanaim ang maong dapit. Nagsugo si Jacob ug mga tao sa pag-una kaniya ngadto sa iyang igsoon nga si Esau dito sa Seir o sa nasod sa Edomia. Gisugo niya sila nga sultihan si Esau nini. Si Jacob ang imong sulugoon. Dito mipuyo tipon kang Laban ug karon pa lamang mo pauli. Aduna na siya'y daghang baka, asno, karnero, kanding ug mga ulipon. Ipasuguan kaniya aron pagsugilon kanimo nini basin nalag mahimuot kaniya. Sana hibalik na ang mga gisugo ni Jacob. Miingon sila, dito na kami sa imong igsoon nga si Esau ug nagpaingon na siya nganhi aron pagtagbo kanimo. May kuyog siyang 400 ka tawo, nahadlok ug nabalaka pag-ayo si Jacob. Busa gibahin niya sa duha ka panon ang iyang mga tawo. Ingon man ang iyang mga karnero, kanding, baka ug mga kamilyo. Naguna-una siya kung ugaling atakihon ni Esau ang unang pundok, makahimo pag-ikyas ang ikaduha. Unya nagampo si Jacob, Dios sa akong apuhan nga si Abraham ug sa akong amahan nga si Isaac. Pamatiain taon ako, Ginoo. Ikaw nag-ingon ka nako, pauli sa inyo ug ang imong kaparentihan ug salig nga walay mahitabo kanimo.
Dili ako tako sa tanan mong kaluoy ug kaayo kanako sa imong sulugoon. Mitabok ako sa Jordan nga walay dala gawas sa akong sungkot apan ako mibalik ako uban niining duha ka pundok. Busa luwas sa intawon ako gikan sa mga kamot sa akong igsoon nga si Esau. Nahadlok ako nga siya mipaingon nganhi aron patyon kaming tanan lakip ang mga babaye ug kabataan. Hinumdumi ang imong saad nga walay daotang mahitabo kanako ug nga hatagan mo ako daghang kaliwat nga dili maihap sama sa kadaghan sa balat sa baybayon. Human siya magpalabay sa gabi ni adtong dapita nagpili siya gasa alang sa iyang igsuon nga si Esau. 200 kabay ug 20 kalaking kanding, 200 kabay ug 20 kalaking karniro, 30 kagatasan nga kamilyo, lakip na ang mga anak nila, 40 kabay nga baka ug napulo ka turo ug 20 kabay ug napulo kalaking asno. Matag panon gipadumala niya sa usa ka sulugoon ug giingnan niya, una kamo kanako ug kinahanglan nga dili magkaduol ang matag panon. Gimanduan niya ang unang sulugoon, kung mangutana kaninyo ang akong igsuon nga si Esau, kung kinsa ang inyong agalon, asa kamo paingon ug kinsa ang tagiyan niining kahayupan, ingna siya kini iya ni Jacob nga imong sulugoon. Iya kining igasa kanimo ug nagsunod siya kanamo. Mausab kini ang iyang gisugo sa ikaduha o ikatulo, ingon man sa tanan nga nagdumala ug nagsunod sa mga panon. Ingna si Esau ang imong sulugoon nga si Jacob nagsunod kanamo. Nagtuo si Jacob nga maluoy kaniya ang iyang igsoon tungod sa mga gasa nga iyang gidala pag-una ug nga pasayloon siya ni Esau. Gidala niya pag-una ang mga gasa ug mipahulay siya didto sa kampo ni adtong gabiuna. Ni adtong gabiuna mibangon si Jacob ug gidala niya ang duha niya ka asawa ug duha niya ka ulipong babae ug ang 11 niya ka anak ug mitabok sila sa kabungturan sa suba sa habok. Human niya ikatabok sila, iya usab gipatabok ang tanan niyang kabtangan, siya na lamang ang nagpabilin. Unya may taong nakigdumog kaniya hangtod sa kaadlawon. Sa pagkamatikod sa tao nga dili siya makadaog sa ilang pagdumog, giigo niya ang dapit-dapit ni Jacob ug nakaliga sa lutahan niini. Miingon ang tao, buhii ako kay hayag na. Apan si Jacob mitubag, dili ko ikaw buhian hangtod nga ang panalangin mo ako. Nangutana ang tao, unsay imong ngalan? Mitubag siya, Jacob. Ang tao miingon, dili na Jacob ang imong ngalan kundili Israel. Kay nakigdumog ka sa Dios ug sa mga tao ug midaog ka. Ug si Jacob miingon, tug-ani lagi ako sa imong ngalan. Apan mitubag ang tao, nganong nangutana ka man sa akong ngalan? Ug gipanalanginan niya si Jacob. Miingon si Jacob, nakakita nagyod ako sa naong sa Dios ug buhi gihapon ako. Busa ginganlan niya Peniel ang maong dapit. Misubang ang adlaw sa pagbiya ni Jacob sa Peniel nga nagkiat siya tungod sa nalisan niyang dapit-dapit. Busa hangtod karon ang kaliwat ni Israel dili mukaon og unod sa dapit-dapit sa mananap kay diha mang bahina sa lawas na igo si Jacob.